Unsa naman yung bataan na masura naman yung dira. GM, nagusto ka dira. Ay, hindi. Ugam kay na dira. Kita ko. Remote oh. Ano yan? Kini kang B-Max ba? Uy, ganun nakasure mo ka. Oh, may kini high-tech mo kini. Mas high-tech pa ni. Unsa ba ka high-tech daw ana ba? Kani sa remote ni. O dahil Si kabalo ko. power. Si power. Makakuan mi uy. Ilkad. Kuan kini. Murder na testingan. Be, testingan na to ba? Kana to testingan. Ayo buong mga kauyo. Saban ta ng papa ron. O kana. Na, Ano open open mo na? Ayaw uy, unsa man taon mo? Oh. Asa na to kana eh. Kana oh kana. Testingan. Oh, unsa na? Ang apil-apil mong ta. Hawa dali Ayaw, na hawa. Amo na. Amuar man eh. Di na labot Wala ani. labot ani. Wala labot. Ay, sugsus mo. Sulayan ka karon. Ge, sulayan ka. Ge. Sige. Ayaw lagi. Ala si Papa. Yes, Papa na hutang. Hey, asal mo dito ya? Dati na. Sa agriwal ron. Asa, sinira ko to. Sabi dula natin. Pagdabay kini mga bata ba? Pagdabay kini mga bata ayo. Nga, ikaw may inom ka? Ha? Ako ha? Kumano ka may inom ka? Uy, wala ka. Utang tulong mo sila. Ikaw may inom ka. Kanya ko sa kagaya, nasa ka na to taon si Papa ni. Ikaw ka na hinungdal, manggod mo. Ayaw, minumot lang. May taon na to si Papa kay usan to kasi mananawala. Oh, kamu manggoy kaingon. Kini ang hinungdan oh, kini. Yung naman na nimo. Oh, ano naman mo? Ba ka naman to ini. No, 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 no. Ayaw na. Ang tanim ang tani. Huwag mo kailangan ng para ba? Nasa naman ni Oy, kapitalan si Malo niya naman ta. Nakapagkakap. Utang. Utang na wala. Uy, di MJ asan magitani. Baw lang uy sa lugar uy, mangutana tagtaw ba. Huwag katong tao dito oh. Ya kabalo ko yung nasa patong dupuyan, di ba wala. Nung tayo katong tao, asa na nga lugar? Mura idaan na kayo na siya, gano'n na kayo sa lugar. Nagato na. Nagdo ganun. Ako na wala. Call. Pwede mangutan na? Oh, saman. Ayaw, di ba?